YouTube. Pwede ka kayo sa YouTube Cash. May pa YouTube Cash. Yo, what's up? Hello! Hello! Like na diba? This is Yun Vlog in the house. Prescribe ako. Prescribe. Dali na gid lang, makagraduate na gid man kita. Mugid Meg. Mo gani, pero Naka-uniform na tayo. uwi. Di kayo ma-duty ako. Roving eh. Mayo kayo kay damo ka kilala. Hindi gid man ah. Wala man kong gasalig. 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 May pa siya show mag live no. Oo. Pampusa pa sa watch hours. Okay kay damo ka kilala. Hindi gid man ah. Wala man kong gasalig. Mayo kayo kay damo ka kilala. Hindi gid man ah. Wala man kong gasalig Meg. Ang ginakabalakan ko nga base kung hindi ko bala makasarang sa training tamig so. Nanong sarangan mo na. Nabalo ka naman niya sa akon, Megs. Luyahon ko ya. Meg, sa pinsar mo lang na yang maluya ka. Sa pinsar mo lang na yang hindi ka makasarang. Pero wala ka makibalo nga masarangan na sa lawas mo, Meg. Ay, kabay pa, Megs. Kabay pa. Anay ka? Dali ilamig sa. Naano ka, Megs? Sinong nakita mo? YouTube pa na gani. Ako gani mag-live sa wala. Ay, wow! Nag-uniform ka na gali. Ngao, bagay man na. Abi ko gani ko nag-duty ka naging ka pulis eh. Bao ah. Damo pa ko sang kauno nanti sa ko nga maka-uniform sang isa ka pulis. Mga isa pagid guro ka tuig after ko nga makagraduate. Pero ang ngayon ka. Salamat nang. Di ikaw ya, kumusta na? Okay lang. May nobyo na? Wala pa ah. Ay, doon na trauma ako sa magulang mo eh. Pasensya ka na nga. Ato ay, tambay kag inom lang gyapon og pisyo ya. Kung kaisa gani makastiguhan eh. Dungol-dungol man abi mo. Dumapuslan mo gid ang kurso mo sa iya haw. Nang, Bao Aaron. Ini kay paguba ang ngalan mo ha. Kay base sa pila ka adlaw, mahambali ang tao nga wala ka sang pulos nga pulis, kay mismo ang utod mo pasaway. Gamita ang kurso mo agud nga disiplina ang magulang mo. nang Geraldine. Lope. Si, ah, Lope. Ano ba na yan? Gary Teresa. Sino si Lope? Si Vanessa ko rin. Lupe. Lupe. May third soul. Wow! Ang ayan ka nung ba? Daw pulis naman. Hoi! Ina, wala pa naka-duty ha. Pero basikol, maisip ka na sa tiruon mo. Bukang. Okay no, magdukol ka dyan. Pati ikaw nga utod ko. Oy. Sana. Sana all. Girl. Pati ikaw nga utod ko. Oy. Sala na bala namon na ginalagas kami sa mga babae. Isa pa, tandaan mo ha. Lungka ko yung naghampang sa babae. Kaya mga utod ko bala, puro mga babae. Hindi ko luyag nga kamuyang mamayad sa himo ko. Amo Muna. na yan no. Saludo ko di sa imo. Ay, Ang sakit wow! bala mo. Ang kayan ang anak ko ba? Nay, Naglupad. Nak? Ana. You are? I am a bird! Am I a bird? No. what's up to Kib Negros? Wala ko kabalo, nandyan ka sa likod. Di alala di kayo drink. You are? Ang sakit bala mo. Ang kayan ang anak ko ba? Uy, nak? Ikaw na nak? Ang gwapo sa imo ah. Siyempre tay, nay. Dali na lang. Hmm. Amo na ni ang bago namon nga uniform.
Anay ka. Wala ka mga ayos sa amon sa kinpahit sa uniform mo, ha? Tatay vlog mo. Siyempre, tay. Amo ni ang ginkupit ko sa baligya naton. Ano? Oo, nay. Kung kaisa nagakuha ko sang benta naton 150 para nga may ibayad ng ko adlaw-adlaw. Di kundi wala gawa ka bulalalayan. Para nga may ibayad ng ko adlaw-adlaw. Di kundi wala na tagawan na budlayan. Discount na yan, no? Diskarte lang ha. Doon kilala ko ng una mga dalak ko nung ngaw. Sino nga? Sinong Perry? Prisuhon mo na lang tayo, ha? Inang hindi na bala makagwa sa prisuhan, agad nga tawhay na kita dire. Oh. Lope? Ang tawag ni Perry. Lawayon si mo, boy. Lawayon si mo. Lamon mo dito. Hindi sana nagyasiin. Ano? Oo, Nay. Sa sunbulan pa man kami malakat Pero muna na yung plano namon. Pa Manila kami. Perry, maano ka dito sa Manila? At sa Cobra Simon, Nay. Hasta nga makakita ko sa obra. Di ako magkabalaka. Kung makakita ko, bra, hindi na ako maayos inyo. Amo malagi hapon. Monderico, hindi ko di magalin. Lason ano? Papasagod lang ko di sa inyo? Pasagot. Ayun, pasagod. Papasagod lang ko di sa inyo? Makabulig sa amon sa uma. Si Errol kung maka-duty na, hindi na makabulig sa uma kay tatay mo. Di tani, ikaw. Ano na man? Hindi na pag-ubang plano ko. Ari na ni, na plano ko na. Karon gubuon mo naman. Ikaw ba yan ay, manuguba ang isang plano mo. Oh. Mayo pa si tatay, si mo. Wala na yung damo ka mo. Perry? Ikaw magkabalaka na ya. Magdilanto ako sa Manila. Hindi na ako mangayos inyo ya. Basta wala kung kamo pang mangayos sa ako daw. Perry? Masakyan, Perry mo? Super Perry. Kapag super Perry. Ay, may kilala ka rin mo ng re sungad. Paninigan mo sungad na yun. Makadayon na ihan sa paglakad si Perry sa Manila. Mga pinalangga mo nga mga tagpalamati, sundan ninyong kasugpon sang kasaysayan ni Errol sang Bago City, Negros Occidental nga aton gintiguluhan. Pasi, diri sa aton pala tuntunan. Dabu-dabu, ginadulot sa inyo sang RMN Drama Center. Ako tayo may ganibag. Magkakabla, pang Santa. Shout out na sa kay nang Nida Caballero. Nasildo ko, lapit matuig mo. 7,000. Lapit tuig ka, sinisip mo. Lapit tuig dito. Dito sa YouTube ko. Ganda mo nila. Para ako, kita na mo. Kamusta ka mo mga pinalangga namon ng mga tagpalamati, maayong adlaw sa inyo tanan. Padayon nato ng kasugpon sa kasaysayan ni Errol sang Bago City, Negros Occidental nga aton gintiguluhan. Pasi, diri sa aton pala tuntunan. Dabu-dabu. Sa YouTube. Matcha ko blasin yun ay. Nung bata, jutay ko. Siyempre, padala nyo ko kwarт ba lang bisan sa kabulan. Hindi ko ito mapudlayan. Hasta nga makakita lang ko to sa obra. Hindi ka ako magkabalaka. Ay kung makakita ko to sa obra, Si Errol kung maka-duty na ina. hindi na pala pag-ubang plano ko.
Ari na ni, naplano ko na. Karang gubon mo naman. Ikaw ba na yun ay, manuguba ka kitang plano mo. Mayo pa sa tatay si mo, wala na damo ka mo. Perry? Hindi ka magkabalaka na ya. Magdinanto ko to sa Manila. Hindi na ako mangayo sa inyo. Possible akon, kamu pa mangayo sa ako no. Perry? Basta na ya. Kinanglan sa paglakad ko, ready ng kwarta. Ay balo ko marbis ka mo da sunbulan. Damo ka mo kwarta. Para man ina sa mga kinahanglanon diri sa balay. Ah, wala na kuya labot ka na ya. Basta binili lang ko isang balon ko pa Manila. Perry? Pero si Errol Lopez. Manos Lupe, Jessica. Talaka, nagiganang. Te, nagano na si nanay. Mano man siya bigay Manong. Kung sa bagay, palangga nila yay. Bisan ano pang buhaton ni Manong, suportahan na nila ya. Amogid, nga daan nga hadlok sila ya kay Manong mo. Sang una, nagatahap ako na siya. Pero subong niya, natula ng pagtaha ko. Kamu nga duha ha. Lapot to bala sa piyak dala ng mga sungad nyo. Yung mga marites kamo karon na. Ano kay si Venus? Nanugid sa ako nung Ngano nga? si Manong ko no pa Manila. Daso, nagapangayo kwarta sa ila nanday nanay kag tatay. Ina ba lang pangayo nga luyag nila kag sa hindi, mahatag sila. Si Manong. Hindi mo na si Manong. Pero sabay ito Sila kag sa hindi, mahatag sila. Si Manong Blaya. Wala na gid sa ginapanumdum ko ning tagulimo dyan ang gid. Ang lain pag nung, kay sa luyag kag sa hindi lang day tatay kag nanay, mahatagid sila ya. Ginawlat siya nga mag-harvest dason bulan. Kinahanglan ko nung nga binla na siya sang baluno niya pa Manila. Ay. Ginawlat siya nga mag-harvest dason bulan. Kinahanglan ko nung nga binla na siya sang bulan nun. Baluno niya. Wala Ginawlat siya na nga mo na mag-harvest lugar. dason bulan. Kinahanglan ko nung nga binla na siya sang baluno niya pa Manila. Ano? Oo nung, te, mataha ka na klase magulang. Wala na sang ginapaminsar kundi ikaw galingon niya. Kitaya, duha ka tuig na lang graduate na kita tanan. Saya ano? Hasta san na lang siya pasagod sa ginikanan ta? Ako yan ang makagraduate ko kag makaobra, malin ko yan sa balay. Matsyag mo haw. Amo man silang buhaton ko no. Lupe, Venus. Kaginikanan taya. Pulo ka tuan ko lang ya eh. Mabakal ko yan sa lakyan para nga hindi ko yan mabudlayan. Ay pareho kita nang amugi ng sultan kuya kon makaobra nako. Babakal ko sa lakyan kag ilagaw sa nanay tatay. Kag kamo man nga duwa eh kun maupod ka mo. Kanami lang guro nang no. Nung no, ina ba nang ay lah manang mo ko. Nung no gali dapat. Manangon mo Nung ba no. yun? Salamat. Hello. Yo, what's up? What's up to Kid Negros? YouTube. Hello. YouTube. Hello, subscribe to our channel. Wandering Negrense. Sa banda. Nung no? Kag kamo man nga duwa eh kun maupod ka mo. Kanami lang guro nang no. Nung dapat. Nung lang gali. Eh kun maupod ka mo.